We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. GMA Regional TV Balitang Bisda. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisda ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dakog mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Live din sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo, ako si Cecil Kibod Castro. Nakamugna og halapag nga pagbaha sa amihanang sidlakang bahin sa lalawigan Sugbo, ang bagyong Agaton. Apil na nini ang lungsod sa Tabuylan, din usa ka lalaking nagmotorsiklo ang naanod sa kusog nga bulog sa tubig. Nahitabo kini sa barangay Pungon pasado alas 11 kagahapon sa buntag. Makita sa video nga misungasong gayod ang motorista sa kusog nga sog sa tubig sa karsada hangtod nga nadala kini. Matod sa tagiya sa video nga si Buzzy Budlong nga naluwas ra ang motorista. Samtang mipahimangno ang PDRRMO sa katawhan nga mag-amping ug dili mopugos sa paglabang sa karsada kung adunay baha aron malikay sa disgrasya. Mga pasahero nga mangadto sa nagadayang probinsya nining Semana Santa midagsa na sa mga pantalan sa Sugbo. Ano ang report? Buntag pa lang ingunan nini ang kataas ang linya sa mga tao nga mudukat og tiket padung sa Ormoc, Bohol ug sa Mindanao. Nagkaabot ang kadto mga pasahero nga na-stranded sa bagyong Agaton ug ang mga pasahero nga karon pa lang naglukat og tiket kay mopauli o mobakasyon sa ilang dapit. Kining usa ka pamilya padung unta sa Ilungos Leyte apan wa pay barko ngadto. Bosa magbaya Ormoc na lang sila basta makauli lang nining Semana Santa. Pilang kaano na stranded diri sa Semana? Mag 3 days na karon. 3 days na. Kumusta man yung pag-stay diri? Puting kapuya jud. Mas gastos kaayo. Asa man mag-stay? Nag-ano lang, nag-pension house lang. Gasto lagi. Kinahanlan na muli. Mato ni Mary Noel Bulasa, ang PRO sa Cebu Port Authority, nga gilauman nilang mudagsa pa ang mga pasaheros pantalan. Kung sa niaging tuig may abot sa 150,000 ang natalang ang pasahero ni Agi sa pantalan, karon halos mudubli ang ilang projection. Sa pagkakaroon, ang ato ang daghang dagsa sa pasahero na sa Santa Fe, dili sa port sa Hagnaya, kaning sa port sa Danao ug ang mga biyahe padulong sa Leyte dinhi sa atong base port sa Pier 1 ug sa Pier 3. Gipaniguro sa CPA nga hapsera ang sitwasyon nunod sa gilusad nga upland ligtas biyahe kauban ang mga ahensya sa kagamhanan. Lakip na ang Philippine Coast Guard, Maritime ug uban pa. Giyawag sa CPA ang mga pasahero sa pag-andam sa mga gikinahanglan sa pagbiyahe sama sa ticket ug ID, kay ipatuman nila ang no ID, no ticket, no entry policy aron dili maghuot ang mga tao sa pantalan. We are trying our best to provide the best port services para ninyo. We would like to request everyone to please abide sa atong mga port protocols. Labaw sa tanan, mas maayong andam ang mga vaccination cards alang sa mga LGU nga mag-require niini. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga simbahan sa Dakbayan sa Talisay, busy na sa nagkadaiyang kalihukan alang sa nahabiling mga adlaw sa Semana Santa.
paghuot sa trapiko sa syudad, di panglang tawag magsugod karong hapon. Ano ang report ni Femery Dumabo? Dinhilang sa Santa Teresa de Avila sa barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay. Bisi na ang mga parokyano sa pagdayan-dayan sa mga karo. Maukin ang gamiton sa paygayong posesyon o niyang gabi. Mato sa nagdumala sa simbahan nga 16 ka mga karo ang iprosesyon human sa alas 5 sa hapon nga misa. Usa kini sa gipangandaman sa Talisay City Police, ubang mga law enforcers o mga sakop sa City Toda. Mato ni Joy Tumulak, ilan ang napalantawan ang posibleng pag-uot sa trapiko karong hapon o sa Biyernes sa hapon. Hinungdan nga sugod karon hangtod na sa Domingo. Way gitugutan sa gatosan nila ka mga personnel nga maka-leave o maka-day off. Doon ay mga simbahan nga mutadlas gyud og mga dagko nga mga daan sama ani panalitan sa Tabunok og ang kining simbahan diri dapit sa Maylaray. So amo nang gi-coordinate ang atong nga mga simbahan o nya ni request pud mi sa ato ang mga kaparian nga gikan sa ilang original nga ruta ni request mi nila nga kumahimo ato lang pamub-an. Hinoon posibleng mingaw ra ang kadalanan ugma sa hapon ug sa Sabado. Pasidaan ni Tumulak sa mga driver nga di gihapon mo kumpiyansa aron kalikayan ang disgrasya. Atong ipahinumdum sa atong mga motorista nga before sila mobiyahe, i-check una ang atong sakyanan kung unsa sila ka kondisyon sa mapanalitan sa ilang hangin, oil, suga, brake, labaw sa tanan ang ilang kaugalingon unsa sila kaandam. Gawa sa mga simbahan, gibatayan usab nila sugod karon ang pagdagsa sa mga tao sa mga merkado. Uban ni Marlon Melgazo, Grod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Usaka lane sa National Road sa Barangay Hagboaya, lungsod sa Tuburan, ang nahunlak gumikan sa kusog na bulog sa baha mugna sa pagyong agaton. Gumikan ini, naglisod sa pag-agi ang mga sakyanan nga moagi sa dapit. Nasayaran nga pila ang lungsod sa Tuburan sa mga dapit sa Northeastern Cebu nga grabing gibaha gumikan sa kusog nga ulan sa mayaging mga adlaw. Nanginaot mga tao nga mapaspasan pag-ayo sa hingtungdang ahinsya ang naasoyng karsada. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ani ay taxi driver nga gitulis na giputlan pagyunog dila sa mga tulisan diha sa lungsod sa San Fernando, probinsya sa Sugbo. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Nagpakitabang karon ang mga anak sa usa ka taxi driver kay ang ilang amahan anaa sa tambalanan human kini putli og dila sa gingong duha ka mga tulisan. Ang biktima gilang nga si Andres Alfanta, 52 anyos, taga City of Naga, kisa taxi driver sud na sa 30 ka tuig. Sa video nga gipost ang anak, ila pa kining nahinabi apan naglisod na sa paglitok og insaktong mga pulong kay katunga sa iyang dila ang giputol. Gingong sa banawa sa Dakbayan sa Sugbo ni sakay ang duha ka mga suspitsado ug nagpahatod sa lungsod sa San Fernando gahapon sa kadlawon. Kay padung namugrahi ang biktima nang yawat kini nga makapamasahero pa. Pagabot sa San Fernando gitulis niya. Dito ana siya gipostil. Mato ang papa nanguan nga dila siya papiyon. Mato. Siya tigil din ang kanang papiyon ni pagawas imong dila mato gipotol ang dila ma'am. Nga. Mato. Yang cellphone, kaya naman lang siya yung taxi. Nakatawag pa siya sa iyang Paris. Pusir ba? Ge? Pusir ba? Doon yan. Dito na, pagpusir? Hmm. Nya, nalagay kayo mga samad sa imang naw. Gito'o po. Gito'o pa nila? Gingong nakuha yun sa mga tulisan ang kapin sa 4,000 nga kinitaan ni Alfanta sa iyang pagpamasahero sa tibuok adlaw. Samtang ang biktima na ningkamot nga makabaniho pa sa iyang taxi aron makaabot sa tambalanan. Kasamtangan pa nga naa sa Talisay City District Hospital ang biktima, human kinigupirahan gahapon. Nagpakitabang na ang pamilya ni Alfanta sa San Fernando Police nga mauinhimo sa investigasyon. Nanawagan usab og tabang ang mga anak sa biktima alang sa Bayronon sa tambalanan. Mayang tagmadakpan ang nagbuhat sa limaing binata sa pagpamamba para matagang sa justisya sa nagtabo. Ulang-ula, dyan meron mga ang panandod kwarta sa papa na buhat. Uba ni Rod Prado Clans Gabutin. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.
Gumikan sa walay huno nga pag-uwan tungod sa bagyong agaton, nakamugna kini og pangpangliki og pag-us-o sa yuta sa Sitio Caidil, Barangay Tag-Ube, lungsod sa Compostela, Lalawigan sa Sugbo. Subay niini gididan sa pag-agi ang mga dagkong sakyanan sa dapit tungod sa kadelikado sa sitwasyon. Mukabat sa pito ka mga panimay ang nabutang sa peligro tungod sa sitwasyon sa yuta sa ilang dapit. Ibuksa na sa publiko ang Celestial Garden sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo alang sa mga gustong magpinitin siya karong Semana Santa. Nasirad ang kinisukad, miigo ang pandemya. Atong pangumustahon ang dapit sa pagpamalandong, pinaagi nining report. Kapin sa duha ka tuig ang naglabay, dihang gisirad ang kining Celestial Garden apan daway na bag-o nini. Kay nagpabilin gihapon ang katahom ug kamingaw nga haom nining adlaw sa pagpamalandong. Ang lunaw nga sagbot nga daw green carpet nga mahimong karingkuran uban sa pipila ka punuan sa kahoy nga nagdala og kabugnaw ang makapadanig yun. Kini ang sentrong bahin sa Celestial Garden diri sa Good Shepherd Banawa, Barangay Guadalupe sa Cebu City, diin mo na siya naandan nga duwawunon sa mga tao nga magpinitin siya panahon sa Semana Santa. Apa nahunong ni siya atol sa pag-igo sa pandemic, duha ka tuig na ang nakalabay. Karon, sobling ibuksa na kini sa publiko alang sa gustong muduaw din hing dapita. Wala pa yung mga tagagawas nga nasaag aron mamalandong. Ang mga mulupyo sa sulod ang nabuhong sa kaanindot sa palibot, sama nining mag-amahan nga nalingaw sa pagpalupad sa ilang tabanog, human sa usa ka simanang uwan mugna sa bagyong agaton. Maokono kini ang ilang gikalingawan, ilabi na sa mga bata apan, ugaling madagsa man ang mga tao nga masulod sa Celestial Garden, makapanginabuhi na usab sila pinaagi sa pagpaninda. Parang nalipay na mo nga, niinit na. Oo, sod sa usa ka simana kapin. Natanggong? Oo. Imong anak mo rin, lipay kay ganito? Oo, lipay kay siya kay... Paduan siya siya tabanog ba? Lipay na mo? Lipay na. Pero sa pagkakaroon, wapay nasaag? Wapay nasaag. Samtang aduna ni mga pulis, kauban ang task force kasaligan nga gipakatap sa Celestial Garden ug ubang dapit nga nagsaan sa mga tao. Okay, unsay mga do's and don'ts sa mga tao nga moari diri in case basin ugma or sa Friday? Concert, bleeded weapon, gibawal, firearms. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Babot sa 1.5 million drums sa tubig uwan ang ibubo sa Central Visayas sulod sa dulaan duha ka semana hinungdan nga nasinati ang daghang landslide. Siluan meron din na dunay live report. Mike. Yes, Lan, kini ang yanong pagpasabot nga gihatag sa pag-asa kung nganong nakasinati og dakong kadaot ang Central Visayas samot na ang Eastern Visayas bisan pa man kun dili ingon ni ana kakusog ang bagyong agaton. Ang ITZZ ug ang LPA nga nahimong bagyong agaton ug nagpundo sulod sa Philippine Area of Responsibility, partikular na haduol sa Kabisayan ang hinungdan nga nasinati ang waypuas nga pag-uwan. Maong misangpot kini sa mga landslides sa nagkadayang dapit sa Central ug Eastern Visayas. Matud ni Mark Gales, weather forecaster sa Pag-asa Visayas, nga mo average raunta sa 280,000 drums sa tubig uwan ang madawat matagbuan sa Abril. Apan ang nahitabo kay miabot sa 1.5 million drums nga tubig uwan ang nasinati sa Central Visayas sulod lang sa duha ka semana nga susama kadaghan sa tubig uwan nga mabubo sulod sa tulo ngadto sa upat ka buwan atol sa rainy season. So pila na ka adlaw or almost 2 weeks sa tag-uwan and atong yuta is saturated na gyud. So katong time na ning develop pa gyud si agaton into a tropical storm and nagpersist pa gyud siya and almost seasonal dito sa may late summer area. Sukad kagabi, mihinay na ang bagyong agaton ug nahimo na lang kining usa ka low pressure area ug gikatakdang mogawa sa Philippine Area of Responsibility sa mosunod nga mga adlaw. So, yung latest forecast track si agaton or si kining low pressure area formerly agaton is mag-aram nagpalayo sa itong nasod sa diyang birahaw na siya ni Typhoon Malakas formerly Basyang.
Lansugod ug mga adlawa, masinati na ang improved weather condition. Wala usay nasigpatan nga weather disturbance ang pag-asa nga mamahimong musulod sa Philippine Area of Responsibility nga musulod sa niining musunod nga lima kaadlaw. Apan lagi kay matud sa pag-asa anaa pa ang La Nina phenomenon, makasinati gihapon kita og mga pag-uwan-uwan matag karon ug unya. Lan? Daghang salamat, Loan Mayrondina. May dugang hulagway sa kabagsik ni atong bagyong agaton. Sa drone video nga kuha ni pobreng biyahero, makita ang kalapad sa landslide sa barangay Cantagno sa Baybay City sa Leyte. Halos mutabo na sa tibuok lugar ang kadakuusab sa bulog sa tubig baha. Lumura na gani ug walay makitang kabalayan sa maong barangay. Kung basihan lang ang kuha sa video, susama sa taga-liog ang gilawmon sa tubig. Ang maong kalamidad nakamugna og dakong kadaot sa kaumahan ug panginabuhian sa mga tao. Sa mensahe ni pobreng biyahero sa Balitang Bisdak, nagkurug siya nga nagkuha sa maong makapanimbaot sa balhibo nga talan-aon. Gipangkulbaan usab kay gawas nga uwan kaayo ni atong panahuna sa iyang pag-shoot. Grabe usab kaayo kakusog sa hangin. Gusto usab niya nga mapaabot nga ang Baybay City nanginahanglan gayud og mga hinabang alang sa mga nabiktima sa pagkusukuso sa bagyong agaton. Tungod sa sigig uwan sa niaging maadlaw, kapin sa 1,000 ka mamalupyo sa dakbayan sa Talisay ang nibakwit tubig sa pa ni Sudnas Kabalayan. Ang detalye ni sa report ni Femery Dumabo. Sugod sa alas 4:30 gahapon sa hapon ang hinakutay sa mga sakop sa City Disaster Team, City Toda, mga sakop sa CSWS ug mga barangay opisyal sa mga mulupyo nga nagpuyo daprin sa sapa. Gikan sila sa lima ka mga barangay diin ang labing daghan ang gikan sa barangay Dumlog nga moabot sa 214 ka pamilya kun 949 ka individual. Matod sa konsihal sa barangay nga hangtod pa sa alas 9 gabi ang gihimong evacuation. Kay ni us-us ra usaban tubig sa sapa o ganiang kadlawon, di balik ra usab sila sa ilang tagsa-tagsa kapanimay. Kay ni sugod naman og saka ang water level sa sapa. Amo na sila gi-caution nga once musaka na hinay-hinay na lang gitag evacuate. Sa talaan sa Talisay City Social Welfare Office gawas sa barangay Dumlog, apektado usab ang 158 ka mga individual sa barangay Biasong, 8 sa Lagtang, 30 sa Lawaan 3 og 115 sa Lawaan 2. Samtang maabot sa 420 ka mga tao ang apektado sa baha sa barangay San Roque. Giklaro sa Talisay CSWS nga ang gihimong proactive measure aron kalikayan nga adunay makalas o maangol sa pagtaas sa tubig sa pa. Ang atong gihimo, ang atong barangay, nag-establish sa community kitchen. So sila na ang nag-andam sa pagkaon para sa mga evacuees. May mga pribadong individual nga nihatag usab og pagkaon sa mga evacuees gabi-i. Samtang bisan kuni arang-arang na ang panahon karon, ang pangulo sa City Toda, Joy Tumula, kadi gihapon mutugot nga maagian sa mga sakyanan ang sityo Langoyon. Matod ni Tumula nga kinahanglan pang ipasusi sa DPWH Second Engineering District kundi na barisgo nga agian ang lugar nga dadahilian sa mga lapok lakip na usab sa mga bato ug yuta. Kinahanglan pa usab himuon ang clearing operation gumikan sa bagang lapok sa maongdan. Gipasabot nga kung uwan unya mobalik sa pagkainit, dili pa siya garantiya nga luwas ang usa ka lugar, no? Tungod kay nagpundo pa man ang mga tubig niya to mga panahuna. Uban ni Marlon Melgaso, Rod Prado. Ako sa Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Dugang pwersa pa sa Mandawi City Police Office ang gipakatap sa napo ka mga simbahan sa Dakbayan. Alang kini sa dugang seguridad sa gipanglantawan nga pagdagsa sa mga deboto nga motambong sa mga kalihukan sa simbahang Katoliko isip kabahin sa paghandom sa Semana Santa. Kaginang buntag, gitagbo sa kadagpuan sa MCPO ang mga operations head sa mga police station sa Dakbayan sa Mandawi. Ilang gihimo ang assessment sukad sa pagpadeploy nila sa ilang pwersa ni atong Domingo ug ang pag-andam pa sa mga anging buhato hangtod na sa Easter Sunday. Gawa sa Police Assistance Desk nga gipahimutang sa mga simbahan, aduna sa gipahimutang sa entrance sa mga mall ug sa mga terminal. Taliwa sa nasinating baha ani ay duha ka isdang pantat o hito ug usa ka ilaga ang namisita sa usa ka balay sa lungsod sa Tuburan. Sa video ni Raymond Perone, makita ang duha ka pantat nga naglumba sa paglangoy sa kusina nga nasudlan sa tubig.
Ugwa usab palupid ang ilaga nga miapas usab sa paglangoy. Sumapang agikan sa miawas nga kanal ang mga isda ug ang ilaga nga nibisita sa kusina. Naghatag kini og lingaw sa tag-iya sa balay ug sa mga netizens human nakakita sa gi-upload nga video sa social media. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Midagsa na mga pasayro sa Cebu North Bus Terminal tungod sa nagmihit ng masakinan. Moderate lang usab ang sitwasyon sa South Bus Terminal. Ano ang report? Kini ang taas nga linya sa mga pasayro sa North Bus Terminal nga naghuwat og kasakyan nga bus padung sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Matud pa, wa kayo masakyan nga bus apan andam sila maghuwat basta makapauli lang sa ilang mga lungsod nining Semana Santa. Ang anong karon naman mo ni mauli? Kay tungod mo may biyahe gahapon. Ah, okay, kung wala pa. Nya nay duty sa dang uban. Taga Mindanao. Ah, Mindanao? Oo. Oh. Uli, ang ano? Asa man pa doon? Sa Kuan, Bantayan. Ah, Bantayan. Bakasyon? Ah, mag-bakasyon ka, Jot. Ang anong sa Bantayan, Magyulong? Mindot man ko, Yaki, White Sun. Yadaghag ka ng public nga Kuan, mindot nga lugar. Samtang ipasabot ni Carmen Quijano, ang manager sa terminal nga, naglihit ang mga bus kaganinang buntag. Kinitungod kay, wa musulod ang mga bus sa terminal, ilabi na kadtong gikontrata sa LTFRB alang sa free rides. Daling nagpatabang si Quijano sa LTFRB maong naresolbar ang problema. Minos ka ang mga sakinan, tugag ka na kay mga tao. Yes. So, good. Magpasalamat ko ni Director Monte Alto ng iya mga tao, alerto kay ba? Adto gidayong dito sa kanang kanatasya dapit, kadagga naman kayo. Samtang normal o moderate pa ang sitwasyon sa Cebu South Bus Terminal kaganinang buntag. Aduna usay igong bus nga kasakyan sa mga pasayro padung sa Bagatan. Gibana ba na maabot sa 30,000 ka mga tao ang moagi sa mga terminal nining Semana Santa busa, hugot nga seguridad ang ipatuman diin adunay mga pulis o gwardiya nga nagsusi sa mga bagahe sa mga pasayro nga musulod. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Duha ka managsuon nga taga Lapu-Lapu City dungan nga nakapasar sa bar exams. Ato silang ilailahon sa report ni Luan May Rondina. Doble ang kalipay nga gibati karon ni Lapu-Lapu City sangguniang panglungsod secretary Francisco Limpangog ug sa iyang asawa nga si Martina kay dungan gyud nga mipasar sa 2020-2021 bar exams ang ilang duha ka mga anak nga sila si Roldan ug Mary May. Ang metabo gud kung usa pay anduay matig simbako simbako magbong usa maglipay mi usa ang usa lisod murag lainan kay moto si kampo just ko in town. Mapasar lang yung tao ang doha. So, at the height of 10 o'clock or 19 o'clock at gahapon, ang mayor mismo nanawag na ako nga, nakuyawan ko, nagtoko ka ng joke lang ba? Kaya ningon man nga, yamat rapre, duhag yun ipasar ni mo. Naglutaw sa kalipay, imagine duha nga gihatag sa Ginoo nga, ning pasar yun sila. Magbonus sa Ginoo yun na namo, Ma'am Lo. Niadtong 2020 unta gikatakdang mo take sa bar exam si Mary May kinsa magna cum laude graduate usab sa kursong accountancy sa wala pa mukuha og law. Samtang ang iyang magawa nga si Roldan kinsa usa ka legislative staff officer sa CTMS nagtake pa og refresher human mapakyas sa ikaupat nga higayon. Apan tungod sa pandemya nauswag ang bar exams ngadto sa November 2021 hinungdan nga nahukman sa managsuon og sa ilang mga ginikanan nga dungan silang mukuha sa pasulit. Apan subli na usab nga nauswag ang schedule sa examinasyon ni adtong February 4. You know, in his perfect time, good nga. Basin, iliin yun na ni Ronday. Mutik, good mo day. So, bisag ang usad mo, raghisitan kaayos siya. Kagahapon sa buntag, dungan nga giatngan sa mag-inahan ang resulta sa bar exam. Oh,
Managlahi ang estilo sa pagtuon sa magsuong Roldan ug Mary May. Apan pareho silang mas nadasig tungod sa pag-atiman ug suporta nga gihatag sa ilang mga ginikanan ug sa ilang pamilya. Nagsige ka postpone among exam and then nakabati man pud anong sige ka postpone ma'am kay magsige ka putol pud imong momentum. And then sumura man tug uncertain, super uncertain kay tong time among bar preparation agi lagi sa COVID. So as magtuon ang gihapon ka, lisod kayo ang pag-motivate sa imong self considering nga uncertain kaayo kung makatake baka or di. So, pero padayon lang gihapon kung tuon ato man, pero I take time po to find rest. Siya single man, dinakuad. I'll make sure nga makatakog time sa akong family. Habisan pag magbasa ko, na, digin madinay nga, madistract jugo. Okay? Considering usaramis kabalay, pero nagampo lang jugo mayo, ni work hard lang jugo. Alang kang Roldan, kinsa upat kahigayon ang mikuha og bar exam nga dakong bintaha nga nahimong regionalized og digitalized ang 2020-2021 bar exams. So hands down to Kuan Justice Leon and yun. Mao gina. Salamat jud mi ana. Kay dili na mo hubag akong kamot sige suwat notes mag take notes maguga. Lahi pa nang isuwat nimo nga ang agi pudoy yung batia. Wala man nakuha ni Francisco ang iyang pangandoy nga mamahimong abogado apan nahatagan man usab kini og katumanan pinaagi sa iyang duha ka mga anak. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda. Mga kaposo, atong siron ang sitwasyon karon sa Bye-Bye City sa Leyte. Nanukad karon dito live si Nico Sereno. Nick, kumusta diha karon? Yes, lan pagdayon ang pag-abot-abot sa mga hinabang alang sa mga nabiktima sa kalamidad nga hitabo dinhi sa Baybay City sa probinsya sa Leyte. Nakita karon mahimutang lan dinhi sa Baybay City Senior High Campus sa ilang gym ni mga orasa kundiin maghimong storage area sa tanan nga mga hinabang nga nangabot alang sa mga nabiktima sa pagbaha og halapad nga landslide nga hitabo dinhi ning maong dakbayan. Ning mga orasa padayon nga gi-sort out sa mga volunteers kining mga used clothing ug mga relief goods alang sa mga biktima. Gipangunayan kini sa Taga City Social Welfare and Development Office, mga personnel sa DepEd kabaranggayan, ingon man sa mga volunteers mismo nga miabag sa pag-manage nining evacuation center kining maong eskwelahan lan ang ilang senior high campus mo gihimong evacuation area sa tanan nga mga biktima sa landslide. Gipabalhin una sila diri temporaryo katong mga nawad-an og panimay. Ingon man, katong mga nabanlas ang mga Pinoy-anan. Aron sab nga malikay sila sa mga panghitabo, labi na kay humok pa kayud kaayo ang yuta sa maong dapit. Gipahibaw na gali ni Mayor Jose Cari nga labi na katong Bukirang Barangay sa Cantagdos. Buo na to siya ang ilang ideklara nga no man's land o did anaon niya nila ang pagpahibalik sa mga residente sa maong lugar gumikan sa kadelikado sa maong dapit. Kagahapon, tadeklara na o napaubos na sa state of calamity ang dakbayan sa Baybay aron nga magamit sa kadaguan sa kagamhanan ang pondo nila aron itabang sa mga residente. Padayon sab nga nanawagan ang mga residente o kinsa may makahatag o hinabang sa ilang pagbangon human nining nahitabo nga trahedya. Mo kanang latest gikan dinhi sa Baybay City lan. Da salamat Nico Sereno. Moriones Festival 2022 alegreng gipahigayon sa mga residente sa Marinduque. Atong sulungon ang selebrasyon pinagi sa report ni Chelo Valiena. Mabulukon, magarbuhon, puno sa karakter, ug labaw sa tanan, gisaulog nga may pagtuo nga hugot sa kasing-kasing. Kana ang Moriones Festival, usa sa labing una og inilang Lenten tradition sa giilang The Heart of the Philippines, ang Marinduque Province. Ang Morion mao ang helmet nga gisulob aron matakdo sa uniporme sa gubat sa Romanong sundao. Samtang Moriones, ang tawag sa mga lalaking nagpinitensya nga nagsulob sa Morion. Sa matag hinangat sa Semana Santa, usa kini sa gipangandamang tradisyon sa mga Marinduqueño, apil na sa mga turistang mobisita sa lalawigan. Sud sa usa ka semana, gikan Lunes Santo hangtod sa Domingo sa pagkabanhaw, ipahigayon ang prosesyon apil na ang mga lalaking nagpinitensya.
Mutuyok sila sa mga lungsod nga nagsulob sa costume ug maskara susama sa panahon ni Hesus Kristo. Ini ka Biyernes Santo, idrama nila ang penitensya sa biblical journey ni Longinos, ang simbolo sa Romanhong sundao nga buta ang usa ka mata. Siya ang mitusok og bangkaw sa kilid ni Kristo. Apan dihang natuan sa sagradong dugo ni Hesus ang iyang mata, subli kining nakakita. Gumikan sa maong milagro, nahimo na siyang tinud-anayng Kristiyano ug tumutuo ni Hesus Kristo. Apan way swerte kay namatay sab siya sa mga kamot sa susama niyang Romanhong sundao. Sa nakalabayng duha ka tuig gumikan sa pandemya, gidili ang pagsaulog sa Moriones Festival ug uban pang selebrasyon nga posibleng hinungdan sa pagkuyanap sa COVID-19. Butang nga gikasubo kini dili lang sa mga deboto kundi sa tibuok lalawigan. Mao nga karong tuiga sa subling pagpahigayon sa pagparada sa mga Moriones, gihangop kini sa katawhan. Makita sa ilang mga naong ang pagtuo ug kalipay kasubli na nila karong mahalad ang debosyon ug ang pasyon ni Hesus Kristo. Oba ni Rod Prado o Clans Gabutin, Chalo Valiana. Balitang Bista. Tuod sa halos way hulong nga kusog nga pag-uwan sa niaging maadlaw, lima ka barangay usab sa Buyog Leyte ang nakasinati og landslide. Din ang barangay Pilar ang nagrabihan. Sayro nato ang panghitabo pinagi sa report ni Family Dumabok. Sa video nga gishare sa usa netizen, makita ang pag-aso gikan sa bungtod ug ang susamag pagbalud sa yuta nga paspas ni dahili padungad to sa baybayon. Sa video madungog pang usa ka babae nga nipugong sa nagdala sa pumpboat sa pagpaandar niini. Dayon makita na ang susamag ni apas kanila nga bawd sa kadagatan. Larga, sir. Side, side. Laing video, makita usab kini mga sakop sa Philippine Coast Guard na nagdali sa pagpaandar sa ilang pumpboat. Human makita ang pagdahili sa yuta padung sa dagat. Sa post sa social media page, si Abuyog Mayor Limuel Gentraya nitugan nga nagpahigayon sila og clearing operation og preemptive evacuation sa mga mulupyo sa Barangay Pilar na tungigayuna. Matod sa Abuyog MDRRMO nga mga alas 3 gahapon sa hapon nahitabo ang maong landslide sa Barangay Pilar. Gulagway nga halos 80% sa barangay ang natabunan. Dinadunay dulaan sa usa ka gatos ka balay o kapin sa 400 ka mga tao ang nanimuyo. Matod sa Buyog MDRRMO, laing lima pa ka barangay ang nakasinati og landslide. Sa yung Barangay Pilar is facing to Pacific Ocean, tapos yung itaas, highway, tapos bundok na po. Bahay, Buaya, Malagikay, Gawaan, Tinalian. Okay po. So yung grabe po ma'am, yung merong mga casualties, Barangay Pilar. Ang silingang lungsod nga mao ang mayorga, mga sundalo, Coast Guard, kapulisan, kabumbiruan o guban pa ang daling nitabang sa search and rescue operation. Kagahapon ang mayorga LGU ni ilana sa napulo ka mga survivors. Samtang sa initial report nga gipost sa social media sa mga sakop sa BFP Rion 8, lima na ka mga patay ang ilang na-recover. Nagpadayon pa ang search and rescue operation. Nanawagan usab sila og tabang. Mga clips ma'am, para sa mga nakaligtas sa landslide, clothes, food, ganun, water, mga medicine para sa mga bata, para sa mga gugay naman ng ma'am, mga napkins, vitamins, ganun. Uba ni Clans Gabutin. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Usa ka lang yaw ug ang iyang asawang Pinay mireklamo sa usa ka black taxi cab kay gikontrata sila og sobrang bayad. Matud pa nga gipangayuan sila og bayad sa driver balig upat ka tawo bisan og duha ra sila ang mosakay. Una silang nisugot nga mobayad og extra seat alang sa ilang mga bag nga karga. Apan namugos pa kuno ang driver nga padungagan og ikaupat nga extra maungwa na sila musugot. Dinha na kuno nasuko ang driver og adunay giluwatan nga pagpanghulga. Unang higayon nga nakataak sa nasud ang Amerikano nga gisugat sa iyang partner ug mupadong sa northern part sa Cebu. Nagtuo siya nga tungod sa iyang pagkaputi, maong gustong mupahimos ang driver. Napakya sila sa pagkuha sa plate number sa taxi. Tungod niini, wa na sila mudayon og sakay sa maong taxi ug gipili na lang nga mag-rehire. He saw my skin color and tried to charge me for an extra seat and then I almost floored him.
because I'm not going to be scammed here. Kuyawan ba pugko kay nabetoy usa ka tawo jud didto nga ningon siya nga sa ato ning sampulan inanan ko ayo paginana ha kay abi kay naamo diri Pilipino magin ana mo na. Usa ka 32 anyos nga lalaki nga taga Basak Lapu-Lapu City na si Kuf Human makuhay og mga pinakitis siguro ang shabu og usa ka caliber 357 nga revolver. Gilang dinagpan nga si Jero Tampos Manguban taga sityo Banga BNCA Basak Lapu-Lapu City. Atol sige mong bypass operation sa masakop sa Station 4 sa sityo Eskwilahan na kwilyuhan si Manguban Human makuhay og mubalor sa kapin 36,000 sa gituang shabu og armas nga may mga bala. Sa pagkutlo nining balita, wa pa kakuhay sa habig ang dinakpan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Bisaka na sa 57 ang natala namatay sa tahidyang na itabo sa Baybay City sa probinsya sa Leyte. Dugang mga namatay na ugkat aron karon sa nagpadayon nga search and retrieval o rescue operation. Ato makauban pagbalik live si Nico Sereno nga nanukad dito mismo. Nick? Yes, Lan. Ni arang-arang na ang kahimtang sa panahon dinhi sa Baybay City karong adlaw human sa pipila ka adlaw nga sunod-sunod nga pag-uwan-uwan maong gipadayon ang search and rescue og retrieval operations sa mga biktima sa halapad nga landslide og pagbaha. Sa Barangay Bunga, gipadayon karong adlaw ang search and retrieval operations sa mga biktima sa landslide. Pasado alauna kaganihang hapon na ugkat ang patayng lawas ning duha ka mga bata nga natabunan sa lapok. Nakit-an ang ilang lawas, pipila ka metros gikan sa lokasyon sa ilang balay nga natabunan sa yuta. Unang nakit-an ang lawas sa 7 anyos nga si Johanna Martinez nga naalsa sa bakho. Pipila ka minutos ang nakalabay na ugkat usab ang lawas sa manghod nga si Angeli 5 anyos. Ang inahan sa mga bata, igo na lang sa pagdangoy-ngoy pagsudong sa lawas sa iyang mga anak. Wala siya sa ilang balay ni Eto Higayuna kay nagtrabaho. Kaganihang buntag, una nasab na ugkat ang pateng lawas sa amahan sa mga bata nga si Jessie. Be, paglayo na lang sa inyo. Bungla ko, kapal sa atong anak, di ang silipag si Juana. Kung asa mo, paingontay, tatay ko. Kaya patay na mo. Matod sa mga rescuers, maayo na lang ang sitwasyon sa panahon karon kay wala na mag-uwan-uwan sugod karong adlawa. Ang iyang kuwan ragasa kay diri man papaubos. O dili pwede di makuha na to. Kung asa dapit sila kay ang porsyon sa ilang balay dito kay dito man ang mga ang ilang mga atop, mga kuwan. Sa Barangay Bunga lang dunay 16 na tanan nga naugkat ka mga patay. Apan may usa pa nga missing caretaker sa usa ka poultry nga padayon nga gipangita. Domingo sa gabi nahitabo ang pagkasiak sa dakong parte sa bukid dinhi sa Purok 3 Barangay Bunga. Makita nga nahapay ang gibanabanang moabot sa 15 ka mga Pinoy anan diri. Doon na pay fish pond ingon man poultry nga nahimutang sa dapit. Karong adlaw, misaka na sa 47 tanan ang nakuhang patayng lawas sa 5 ka mga barangay nga apektado sa landslide. Kapin 140 pa ang missing sa pagkakaron. Matod ni Mayor Jose Carlos Cari, usa sa 10 na apektuhan ang Bukirang Barangay sa Cantagnos nga halos mahurot ang mga balay. Halapad nga parte sa bukid ang midahili ug mitabon sa mga panimay. Makita sa hulagway gikan sa LGU ang halapad nga parte sa midahiling yuta gikan sa misiak nga bahin sa bukid. Itandi kini sa itsura kaniadto sa maong barangay sa wa pa mahitabo. Dunay moabot sa 700 ang populasyon sa barangay. Gagawa tayo ng temporary shelter nila doon sa malapit sa livelihood nila, no? Kapitan sa barangay emosyonal gihapon sa pagkakaron. Di siya makatuo sa trahedya nga nahitabo sa ilang dapit o gani siya mismo dunapay missing ng mga family members. Apan kinahanglan nga magpakalig-on sa mga ginsakpan. Kay Sir Roy, kay mga tao, doon may mag-expect nga, yun na mo mahitabo. Sukat-sukat, doon sila mahitabo mag-landslide diha ang lugar. Si Johanna, usa sa mga survivor sa landslide, natabunan sab sa yuta, una ma-rescue.
missing pa karon ang iyang duha ka mga anak ug nakit ang patay ang iyang pares. Ang iyang 10 anyos nga anak nakaluwas sa trahedya. Pag buto, dito na ko sa ilawang sa yuta. Tapos dugay pa kong hintungan, nagpangkuhan pa ko sa ilawang. Sa eskwelahan sa Baybay nga nagsilbing evacuation center, mibisita kaganihan si DSWD Secretary Rolando Bautista. Mipasalig siya sa tabang sa gobyerno sa mga nabiktima. Miapod-apod sab sila og financial aid alang kanila og DSWD relief kit. Ang National Housing Authority, ayan po ang inutusan ng ating presidente na magtayo ng pabahay para doon sa mga pamilyang kailangan ilikas na sa sinasabi nating danger area. Lan sa mga buot mo padangat o hinabang alang sa mga biktima sa nahitabo din sa Baybay City, mamahimong i-drop off din sa ilang eskwelahan ng mga evacuation center o mamahimo sa pipila ka mga barangay halls o sa uban ng mga lugar, mga mi-organisar o lain-lain ng mga relief campaign alang sa tanan ng mga biktima. Lan? Salamat, Nico Sereno. Salamat mga kapuso. Apil na ang nasagwa sa nasod nga gikisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon ug gikan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Cecil Kibod Castro ug mayong hapon mga kapuso.